Sa panahon ni Jesus, wala pa to siya'y social media. Pero dali kayong mikaylap ang iyang dungog o ang mga tao sa lain-laing lugar, lagyong mga lugar, muadto gyud niya tungod sa iyang nabuhat nga nasangyaw og maayo ngadto sa tanang dapit. Nahibaw ba mo nganong nakabuhat si Jesus atong maong mga nindot kaayong mga butang, gahom o mga milagro? Kay bawo mo unsay hinungdan? Ilingi ay mong tupad. Inaganahan kang maparihan ni Jesus. Kana bang ang mga tao dugokon ka ba? Gukoron kag sag-asa ka padong. Ang hinungdan kung ato yung sundon ang kinabuhi ni Jesus, bisan sa wala pa ni moabot ang kasikat niya, gipuy-an niya 10 minus 3 ka kinaiya or mga hiyas. Una, kining kakabos. Kabos kayo si Jesus. Mao nay una niyang gipuy-an. Ikaduha, ang pagkaway sala. Kining gitawag natog purity of heart. Nya ikatulo, kining iyang gugmas pag-alagad, service without limit. So kaning tulo, 10 minus, mauni ang nakapahimo niyang very powerful, full of wisdom, o nahimo gid siyang suod kay kasing-kasing sa mga tao. Poverty, purity, o service. Ilingay mong tupad. Ing nanaa ka na. Naa ka ng tulo. Kung ang ato ganing huptan o sukwahi gani aning tulo, mahimo gitang kabugat sa mga tao. Horrible ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Makahadlok ba? Makapaislag, makapawagtang sa mga tao, makapabungkag sa mga tao. Mao to ang mga yawa nga naghapa-hapa. Ang giyawaan ba? Nihapa. Singgit pagyod nga ikaw ang anak sa Dios. Gidid-an gyud ni Jesus sa pagsulti. Nganong gidid-an man sila ni Jesus sa pagsulti? Tungod kay wa sila aning tulo. Kanang poverty, purity, o service. May ragid sila sa sulti, pero wa sila aning tulo. Muna sa unang pagbasa, bisan tuod hari si Saul, pero wa man siya aning poverty, purity, o service. Gilupigid siya ni David. Si David kay naaman siya ani kakabos, kalimpyo sa kasing-kasing, o sinsirong pag-alagad. Aporting si katang David. Gusto na hinoon siyang patyon sa iyang hari nga gialagaran. Ingon ana ka grabe ang mahitabo sa tao nga wa aning tulo. Gitawag ni siya og sa among version sa mga religious life, gitawag ni siya evangelical council. Ang kanibang sentro sa ebanghelyo nga gihangyo sa matag magtotoo. Labi na gyud namo nga mikomit sa religious life, pare, madre, mga religious brothers, kinahanglan yung mugakos mo embrace gid mi aning tulo ka evangelical councils: poverty, chastity, obedience. Nay among kuan, among gakson nya kanang mga nag-alagad sa katilingban, mapari man, ma-religious or ma-lay person na mag-practice aning tulo, musikat gid na sila.
Di na kinahanglan silang magsigi pa og usab sa ilang naong, pakulor anang buhok, ngiskis anang kilay, himo-himo anang mga eksibisyon nga murag usahay makaingon tab ngiga, musikat gid na. Nya ang mga tao sad nga mukontra ani mahimog yung kahadlukan sa katilingban. So kanang mga tao nga magsigig pangandoy nga madato, kanang madato gyud ba? Kwarta gyud hunahon sa madugay sa madali mahimo gyud ng kahadlukan nga tao. Kana bang murag bugatan ka, mahadlok ka sa iyang presensya. Sige, lingay mong tupad ing na di mahadlok nimo ang imong silingan. Ana. Na di mahadlok. Oy, kanang magsigig paningil anang utang, tanawa. Angol man nagkwarta, kanang magsigig paningil sa utang, tanawa, di ba? Ang iyang paninglan, mutago na, mutago. Dide mo, kamo mga nakautang, dide mo mahadlok anang tigpaningil utang, kanang magsakay motor, magsakay na mga sakyanan, dide mo mahadlok. Oy, kulbaan mo, ikadungog ni mo stingog, muradyog ka, kakitag yawa. Kulbaan kag maayo. Pero kanang magsigig hatag og kwarta, magsigig hatag nimong kwarta, unsa imong bation? Ikadungog nimo stingog. Sus, murag gyud kag nakakitag anghel. Mao na siya. Mao bitaw na dinhi kanang di gyud mo palit og slot, mahadlok sa ta magtan-aw. Pero kana sa magsigig palit kada nato kita moingon nita kani mo palit na sad ni hasta lipaya kulba gud atong dughan. Yana. Niya kana mga tao nga naay purity. Kana bang tao nga dili bitaw biased, dili magsigig hisgot sa imong mga apan, magsigi ra gyud dawat nimo isip tao nga iyang gihigugma. Kana bang magsigig ingon nimo maging sino ka man mamahalin kita, malipay mo ana. Sos nindota lagi paminawon, murag mo makakita ka ng tawhana, makaingon jud ka, you are my hero, you are my angel. Pero kana ganing tao nga impure kayo kasing-kasing, hugaw kay kasing-kasing, magsigig tan-aw sa imong bati, kada nimo buhat og nindot bati gi iyang makita. Sos makakita kas naong anang tawhana, murag yung lami kayong patyon. Nga di ay, pranang anas opisina, or asa mo magtrabaho ba, kanang imong head, para aning pari ko, ako, ako na ba'y maunay kaiguan eh. Ambot, unsay batios mga liktor, inigsoon ako dire, or mga sakristan, unsa kay bation, inigsoon ako. Saban, malipay mo, dili. Kan na istorya. Nasa ni sana sa kay isulti ani mo na. Pero naning kamot biya ko anak nga saon ka nako pagsulti nga mahimog yung purity ba. Amo na moingon ra gyud ko sa akong kasing-kasing moingon ra gyud ko. Ginoo wa man ko maglagot ani nila. Maningkamot ko pagtudlo sa sigon sa akong makaya. Nya kun masuko gid sila nako, mahadlok gid sila nako, ako ra gid nang dawaton. Ana. Pero kung si Jesus gikasukan ba yatos mga Parisiyo, nig-abot ni Jesus basta na ang mga Parisiyo, ang ilang gingunahuna, saon ta gid pagpatay ning tawhana, saon ta gid pagpatay. Mo gid na sila hunahuna, kadto mga high priest, mga Sanhedrin, ang ilang hunahuna pagpatay gid ni Jesus. Pero ang ubang mga tao nagsigig pangita ni Jesus. Siging hangyo nga tudloi mi, sultihi mi, maubitang inigwali ni Jesus, linibog na katao, mapiit gud siya sa tao. Pero ang mga Parisiyo, kadtong mga buangon nga mga tao nga naagid sila'y garbo, sige paningkamot og patay niya. Naa masagid na, nana. So ato sana siyang dawaton. Dili ta magsigig hunahuna og bati ba, mo na gitawag og purity. Nya kanang taong kusog kay mo alagad, kana bang tao nga ang tanan nimong panginahanglan naagid siya ikatampo.
sa imong panginahanglan nya di siya mangayog bayad. Unsay bation nimo anang klasehas tao, baka kita ka malipay ka o mahadlok. Sus kanindot ana kanang moalagad gyud pero kanaging taong tapulan. Sus kakita ka lami kayong dauban. Sa inyong balay pananglitan kanang imong anak nga porting tapulan na ug mo na nay mosuod sa inyong balay malipay ka. Nya inigso dito, yaka din anang computer, yaka din anang cellphone, sige cellphone. Nya inigsukad nimo mag-una pag yung kaon, di ra ba mangadsi, kaon yung maayo. Guruyon pang plato, ngadto sa atubangas TV, adto mo kaon. Di ra ba manghugas? Di manghugas. Bilin-bilin ra, bisag asa ra. Unsay imong bation kita ka ng klasehas anak nimo. Makaingon kay, maing ibalik sa kong tiyaning animal eh. Maing dili pakatawhon. Pero kita gay kas imong anak nga buutan kayo, kusog kay manglimpyo, kitag bulingon, labhan dayon, kitag mga hugaw, silhigan dayon, inigabot anang anaka, murag yung kag maibtas tunok, no? Ako'y anak ha, pero kamo ra may nay anak. Saan? Lipay mo na. Sus, lipaya. Bisag ako din ako mag-iamahan din sa parokya. Niya masay mga staff din nga igo-igo ra sa gyud ang kuan ba. Moabot ganina sila, maingon ra dayon ko sa kong unahona. Wala gyapon ni ayo. Pero moabot ganito mga kugihan kay tanan, relax dayon ko. Ay salamat nanagyod. Din ako magmonitor, din ako magsigig check og unsa ni din kay kahibaw man ko nga makuan man dayon na pero kana ganing wa na ang mga manginana ba ang mahibilin kanina lang yung mga gukuronon kayo kanang kusog ay mo lipat-lipat maproblema sa tayo bugat sa datong dughan pero inoon wa naman na kayo ron pulos naman ni kugihan atong staff din mga buotan naman kani sila pwede naman ni sila mga matay mao na ang ato din kinabuhi mahimog yung attractive o mahimo sad na powerful basta mo practice ta aning tulo. Dili ni para lang namong mga pari o religious, para gini natong tanang magtotoo. Kining gugmas kakabos, gugmas kaputli o gugmas pagpangalagad nga dili mangayog bayad. Suwayin ninyo diha sa inyong panimalay o sa inyong opisina or bisag asa mo magtrabaho puy ining tulo di ba mura kag magnet mura kag bato balani muna si Santo Niño nahimog yung bato balani kay kaning tulo naamanis bata kaning tulo ba naanis bata kakabos wa man ay giangkon ang bata nga iya kaputli di man abayas ang bata unya ang bata kusog kayong moalagad unsaon man pag-alagad sa bata kana bitang musunod gyud siya bisag unsay isultis ginikanan musunod ra gyud ang bata nang batang gamoy ba sunod ra gyud na adto na ta sunod ay ng bata pero kani mga dagko adto na ta una lang ana man manimba na ta kamo lang ana may kay patio simba pero kaning bata adto na ta ago ko dayon na makadagma-dagma ko na usahay bata no nang daaning tulo mo nang attractive kay nang bata cute kay nang bata mo na ingos Kristo kinahanglan mahimo gyud mong samas bata aron mahimo sad mong makasud sa langit sige katapos ang lingi sa imong tupad ing natan-aw nimo nako cute pa ko ay nakano kanang wa mulingi mga acute na no dili na cute oy bisag dako na ta cute gyapon parang Kristo ba attractive gyapon siya kay iya manggimintin ang kinabuhi sa usa ka bata sa iyang adult version kaning child version sa poverty purity ug service na automatic na nila pero sa adult version unsa naman dili na automatic deliberate ang atong pagka-attractive ang atong child
nga version, deliberate sa to pa, with intention, with decision. So mo desisyon na taron, higugmao nako ang kakabos, ang kaputli, o ang pagpangalagad para sa Ginoo o sa isig katao. Nindog ta.